Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo po sa kalagad sa kahinginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. May pareha makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Biyernes o gapit sa 9 na. Buwan karon may higala sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Sa gyapon na tagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna ning ato maisgutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Usa ang patay, 8 ang naangol o gaduna pay kapin sa 20 ka mga trabahante. Ang padayong gipangita ilawom sa building nga natabunan sa nidahili nga mga basura sa usa ka pribadong landfill sa may barangay Binaliw, Bukirang Barangay ning Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga makigalaan kay porbida mo ning gitubag nga alarma sa ato mga kaubanan kagahapon or kagabi mahigala porbidang grabe atong coverage ang DYHP RMN Cebu o IFM. In fact mahigala ang atong news team na kauli kagabi mga alas 11 na in town mga sukintig paminaw. Straight to the point. Si Cebu City Mayor Nestor Archival ni mando sa mga rescuers og 24 oras nga way putol nga search and rescue operations o pabiling naglaom nga maluwas ang nahabilin pa nga mga na-missing nga mga trabahante. Straight to the point. Katanig pagtagad sab karong nga buntagas tong panuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa laing bahin mga residente sa palibot sa landfill dugay na usab nga nang reklamo sa kabaho nga naghatag og risgo sa ilang panglawas o giingong dili maayo nga pag-manage sa mga basura diha sa maong landfill. Straight to the point. Katanig pagtagad sa mga kagalaan sa panuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing balita, himuon na karong hapon ang launching alang sa 2026 nga sinulog pinagi sa usa ka santos nga misa sa Basilica o dayon sundan kini sa usa ka street dancing nga salmutan sa mga tinun-an sa lain-lain nga mga universidad sa Subo. Straight to the point. Gahapon may galamang opening salvo sa mga kalihukan sa simbahan, purely religious activities mga higala, no, atol ining maong fiesta senior o karong adlaw sad mga kagalaan maong opening salvo sa mga kalihukan sa Sinulog, no? Pinagi sa Sinulog Foundation o pinaagi usab mahigala sa city government. Ato ni hatagag pagtagad rubutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang manukad kini mga higala dito sa Basilica paingon usab sa Cebu City Sports Center. Straight to the So ato point. mga motorista bantay-bantay mo dili mo sud anang dapita sa may area sa Basilica o kanang area sa may Osmeña Boulevard unyang hapon kay dunay parada nga himuon gikan sa Basilica Menor del Santo Niño padung mga kahigalaan sa Cebu City Sports Center. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga tag-iyaw sa kinan nga giparking dool sa kompanya maritima. Nagiyaw-yaw kini human giklamp ang ilang mga sakinan bisan og diha sila parada sa adunay sign nga sign nga pay parking. Straight to the point. Ano man nga unsa bang hitabuan nga naman tay sign nga pay parking. Giklaro hinuon sa CCTO nga wa nila pabayra og multa ang mga tag-iya sa maong mga sakinan o gituyo lang nila kini og clamp aron mapahibaw ang mga tag-iya nga gidili ang pagparking sa mga kalsada duol sa Basilica aron dili makahuot sa natad sa trapiko. Straight to the point. Kinahanglan ni og subsob nga pagpahibaw, no? Una ipatuman kini mga ani nga mga klase sa balaod. Klase mahigala sa mga ordinansa o klase sa mga rules nga ipatuman sa CCTO kay nahibaw tama kay galaan numero 1 na magigibutang nga parking pay parking indikin. So kung doon ay gibutang pay parking mamislead ng mga mamislead ng mga motorista pag-park kana may gibutang pay parking. Nya pag himan-himan giklamp imong sakyanan medyo dili mayong tan-awon. Og moingon mga higala nga wa man pabayra, total wa man pabayra. Ang kalangan wa man ta maghisgot lang sa bayad. Duha man ik aspect. Number 1 ang kwarta nga ibayad. Okay, wa pabayra. Kasi magkaingon sila nga okay man ay wa pabayra dili oy.
Ang kalangan labi pa mga negosyante ng naaday. Straight to the point. Nga ni Simba ni dalikyat nitong Simba. Kapila man may tabo mga higala nga mga mismo mga trabahante gani. Sa kumpanya mga higala mananghid gadali nga mo Simba o kadali mo dalikyat og Simba dito sa Santo Niño niya mo extend lang sila sa ilang oras sa trabaho. So dunay kuan ha palihog lang tan-awan ninyo pagmayo ang pag-implementar ani. Kalisod man kayo basi makaingon ang taga CCTO nga okay naman kay kinini ang gi-clamp unya pag-ingon niya wa pa bayla nalipay ra ha. Okay ra lipay ra kay human ni pabay ra. Kana ra bang bayad sa financial mga kagilaan alang sa uban. Di ba na maoy kuanday? Ang kalangan mo'y mas grabe. Straight to the point. Ato ning pagtagad mga sukitig paminaw. Kay aron nga maklaro tani no, palihog lang no, ang pag-implement ini nga natas trapiko kay lisod basag kaayo. Katari pagtagad butaga sa tubuan uban usab nining atong tulumanon inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan taslasyon alang sa imahin sa Nazareno nagsugod na karong adlaw didto sa kauluhan og ipaabot nga maabtan og pipila ka mga oras una makabot og makabalik ngadto sa simbahan sa Quiapo. Straight to the point. Og ang dugang para sa mga iskutanan mahigala labot sa mga nagkadaiya mga anomalya sa atong palibot o sa atong nasod dinhi sa mga uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini guban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado